lungsod sa Aluginsan may pinakasikat na ecotourism destination sa tibuok kalibutan. Kami gipasidunggan sa United Nations World Tourism Organization isip Best Tourism Village niadtong 2021 ug ASEAN Best Tourism Award niadtong tuig 2018. Gawas sa among ecotourism destination, kami mapasigarbuhon nga ipakita ang kinsan nga isda, ang produktong subuanon sa tibuok kalibutan. Ang isda nga kinsan mao'y tinugdan sa ngalan nga Aluginsan. Ang mga kinsan nga isda sa Aluginsan dakong natampo sa ekonomiya na nakahatag og panginabuhi o nakapatuman og mga pangandoy sa mga tao sa Aluginsan. Pinaagi sa dedikasyon o pagsalig kang Senior San Rafael, magpadayon kami sa among misyon sa paglambo aning oportunidad na makatabang sa mga katawhan sa Aluginsan. Kini ang contingent number 29, Kinsan Festival sa Aluginsan!